Hi guys, good morning. Ready na. Pamahaw ni Alan guys. Kaya mag-duty na siya. Pagkabangko ko. Naraya balon guys. At ito kong isda. Ayun, lumpia. Sudah na gabiin. Kapipod na siya. Ha? Sukat ko ba mga panagday sa sumukro? Good morning. Mamahaw ta guys. Kay back to duty na guys. Duty sa takaroon. Mamahaw ta sa tanan. Mamahaw ta na ni. Lumpia. Tinapa. Berkulis rontek. Among duty Bernis sa taman. Kay nagabot namang order na mimo gikan sa taas. 5 days ra. Lunes, Wednesday, Bernis. Yaog na karon. Naman sila tata na duty na Ha? tata na kon awas ni Ado. Ate. Nap na yan sa amo. Ha? Na dim. Baliwan? Cinta saya na. Baliwan na trabante? Di pangwala nila guys ang mga leadman karon. Kaya na may purman. Nanay General Purman bilali ang mga leadman di pangkuhaan na sa di na magputi kalo mag-kilo na. Kaya naman. So daghan kay ang di bali ang itong leadman na di bali random siya na mahilidman siya na leadman gid siya. May mahay lagi siya tapos istorya sa dito nako. Muna so ugma, dala na din gamit, dala na martilyo, dala na gabas. Daw karon daw, dukti. Muna ila di ay. Because samayo. Kaya hay kayo na usa kara ka natural lang kana wala ka katungdanan nga naman. Di na ba di mong ulo? Kisa may forman karon niya. Ang problema ang purman ang mo mubalik pero sa artaw kay undang man ang wala na may duty. Ang ilang mga star karon pamigo sila. Kung dili mo mag-transfer, di mo magbalhin sa line site, di mo mag-uban sa bisan asa. Awol mo. Mila karon nga style karon. Sa area engineer gid nagkuan. Ya. So ang mga leadman daw, di pang paano nila kuan. Ya. Di na maputi sa kalo. Dilo na. Pas skill na siya. Okay, ayaw na. May kabi na lugar kalid-lid. Wala man ko nagdawat na. Wala lang tinawagan ako. Dagko lang tinawagan ako kay hospital sila ako. Ako basta sa trabaho sa ay. Pero
Yung stock talaga ako na, walma ba? O, stock, asado. Dawi balls, hindi naman vertikalo. Kung sunod, di minimo, kung si Mando nimo, kay, ikaw ba yung nakabalo na ng gym? Kung na. Mauwa, basta tanan na, kanang, bali hindi na lead man, ako nang purman sa una sa, dali na trabaho sa mga building sa Dibas Barangay, katong CR Barangay, katong Supreme Court ba? Yes, sir. Tatapal ba yung purman to? Mga bagitan ng mga tao na uwa mo sa kayo na sa ako sila mo agad na Ikaw may nakabalo. Buang sa deka. no? Hindi ko kuan sila nga. Iyon mo sila nagkuan. Sunod. Hindi naman sa mag kapit pa na magde-leader ko eh. Humanata din ni sa sulod guys. Humanata ni bis-bis dani ang sala. Humanata ni bis-bis sa yuta. Yuta sa kuan. Tubig. Daw pag uli ni Alan gahapon sa hapon na divisionan na niya ang isa ka kwarto. Diba? Na divisionan na. Muni ang kwarto sa tunga. Ang kwarto sa daplin muni. Nabangag na siya guys. Kaya natamakan na siya. Nakuanan magod natabunan. Natamakan. Nabangag. Kani muni ang kwarto na nasa tunga. Kurang bintana isa. Muna among kwarto dani guys. Kani dani kan doy-doy katok ang relo na. Nami sa tunga. Luag ang tunga tanahon. Diba? Luag siya tanahon ng tunga. Yan ang bintana. Wala pa na kuha ni Alan ang bintana. Wala pa niya na kuhanan kay karon pa na niya bakbakan. Kuhanan pa niya gamay. Isa ra ka jealousy po na ang ibutang guys. Hapit na gini siya mahuman ang kwarto guys. Makataod na ninyalan niya sa gabi iyang plywood ay kung sayo siya wala naman sila overtime nang makauli siya pag sayo. Yeah. Nag-ready na siya guys. Duty na. O dito na punta sa silong kay humanaman ta din ni sa sulod. So dito na punta sa silong guys kay atong silong na pud atong atimanon. Me di ka mo kuyog si mong tatay me? Me? Ingon siya gabi nga mo kuyog to siya. Di ka mo kuyog? Di ka mo kuyog si mong tatay? Ag duty na. Ban ka sa? Sila lola? Ano pa siya kuban? Sayang. Hagoy. Bandas mimis yung trabaho guys. Yung kasi gabi nga makuyog sa dito iya lula. Nagkilak-kilak sa gabi kaya magpahato dito niya kay ginan man ni Alan nga. Ang! Ha? Ginan ni Alan nagikapoy siya. Nagkilak-kilak gabi kaya magpahatod. Wala ni Alan gihatod. Wala na din na ni hapon. Apa kaya kuban? Kaunsa di ka? Ako na dito na ko. Pagpahinamos ito na pagpamahaw na ito. Kaya manalhig ko silong. Sige na. Mobile ka sa gitrabuan yung tatay. Amaw, mangguro ka niya. Ba siya nakapanhapon gabi kaya nagsinuping ko niya. Nang-stack pa na siya dito sa Banlag Lalilin. Nang-stack man bilang ho dito guys. Mauban kasi ng lola? Ha? Apit kayo mauban? Di kaunsa di kami. Pagpanood lang yung book mi. Ang sama niya akong istan oy. Di ba rin no, nagkikuha ni Relo na sa iyang order ng istan nga, pa nag-abot hantod karon agpila na kasmana. Hindi na punta sa silong guys, magkaraw-karaw. Bugdang ra na siya agi. Hawak mo ang beat. Angay.
Ay, apit ka guban. Ay, pag guban nga tabangan ko ni mo dani sa silong. Sindangan ako lagi. Sindangan ako mo lagi. Lakaw na dito, patunto magkalto niya. Ihato na siya dito sa lola. Kay, mahinay ka, ginan ako siya din eh. Lakaw na! Manatag panilhi guys. Hilak na itong selong. Nahinahinayan na dani og tambak guys. Pero taas pa dani ang kuan. Kaya na ano siya taman oh. Ang mga kahoy pang sablay. Hauta guys, natay lumpia, natay tinapagabi eh. Kape din ta guys. Pamahaw na ta guys. Si Mimi nag-uban ni Alan. Tapos yung lula. Bibira ito hilak guys. Agad to dito pahatod. Ito man si
Rich mo dito natulog. Gusto sa jag adto gabi eh. Wala nang gatod ni Alan. Mahaw tagad kumbati tagarog laba. Tangi akong labunan. Hinahinayon na ako guys kay Mana boy? Ay kape dito. Init pa na. So, Bahog kasi sirilo. Kung tuloy sirilo nakabahog doon. luwal ka mata. Nagliki kami nang. Nagliki. Ang Ito ba? Ang na po. Nagliki oh. Ano po do? May pagitanggal ko na lang, diba? Kat ng yapon eh. Para ba diya tapakanan no? Ano? umanhala na. Kung di po mo kuha, ito yung naman yung gabi. Pero mga yung gabi to. Yung gabi. Ang bilan. Ang gabi. Kung po yung kuha nilang. Yung kuha libin. Bako mo ko sa'yo ta. Kuhanan. Paingan babaw. Nandiri, kuhanan gamay. Baklas mo ini. Ay. Ha? Ano yung tungkab ang sudan na? Masuk dalam. Kung kau po dia. Nung takluban nahulog. Dia kali oh bulan. May gana kaya tapawer nga akong gitaklob dako. Wala na yabo. Ngomong na ring. Gibogan mo sa ginahman kaon ni Alan na. Payo na siya. Sungkaban jud na. Ay, nasa sakit ng ringan na.